city bus. Hello everyone! So karon kay tour Hello everyone! I have to do it! Uy, pagpas kay madakpan! Ay, wala ko mas. Naputol. Okay na, wala may penalty. Kanang padumi sa tawag niya po, Plaza Independencia. Plaza Independencia. Cebu Plaza Independencia. I never been there. Wala pa ko niya na. karon. Dugay na kayo ko diri sa Cebu, but wala pa siya ko kaato. Diba, funny? Funny. Good kay Abuga. Sumao niya ako ang kuan ron, tour guide. Hi, welcome to Plaza Independencia. Wala pa naabot. Wala pa ganun naabot. Excited lang day ang tour guide day, guys. Sorry kayo. Hyper maganda siya. Nasa kali ka ng mga butron. Hala, ganan ko na. Ayun niya, ganan. Surprise! Tour guide kay Paul niya. Ay, ayaw mo kapalaka. Kay madakpan ko siya ray maglukat. Kay wala ko'y mas. So, dito ka lukaton day. Dito na ka forever. Ay, di na ka mag-jog. Yeah, pwede din mag-jogging dire, no? So, dapat Yeah. mag-jogging ko dire. Nag-workout na ba ako po? Wow, ganahan ko. Pag makahilumdong. Yeah, para makuan ka na, makontrol na ako ang blood sugar. Ay, si Kuan, oh. Uy, si Kuan. Who's that? O yan, hindi ay ko, no. Sabad ko sa Kuan. Sabad ko sa akong tour guide. Kaya unya lang di ay. Sige, explain ko tanan nun sa'yo na adre, ha? Wala, Kapalo sa'yo na adre. Ay, God. Ang naagad. Kuan. Laylay man. Laylay ako ka mo. Stop sa. Okay. So we are here now sa entrance na. Oh, magpa-picture man siguro ka, di ba? Ako yung mo photographer sa ako. Tour guide. Sige, explain sa. Hello, welcome to Plaza Independencia. Hi, welcome to Plaza Independencia. So guys, ingon siya, this is the Queen City of the South. Namsa, ingna kog naiwagi. Ako may naimong photographer sa ako ang tour guide. Okay na, okay. Ali, sige pa doon kamay. Teka lang. Ali na. Ay, si ate naka-picture din. Alin na! Wow, nice kayo ang view. Ara ta din na magpuko. Oh, relax. Nindot kayo diri kaslon ka ari agi. Wala man ko kuning sapatos. Magsaysay di ay. Mamon. Mamon. Sorry. Pizza na sayop manggod ko. Pwede stop. Kajot. Stop. Ingon mamon. Mamon magsaysay. Was there a baby over there? Nasa manglingkod sa daddy ay may kay kapay. For the day. Laloy pa kayo. Ay, mama. Laloy pa kayo din siya mga tawa. Hello. Hi. Welcome to Ramon Magsaysay Monument. Uy, ayaw ana. Imong pa na sa zero. Tayo pa di ay.
Kana makuha na siya. Uy, makuha na. Ibaliktad ka ng 1910. 19. The maid of Malacan yan sa Cebu. So this is Malacan yan sa Cebu. Dili ta agi. Look guys, kita mo guys, ano siya yung Malacanang sa Cebu. So dili lang ang Manila mo na yung Malacanang Palace. Yung Cebu pod uy. Awit sa malit sa ko. Mega bonito. Look, that is wow. Pwede? Carousel. Wala na na-trim ang horse. Horse plant. Buknoy! Take me a picture. Malacanang diba? Ikaw akong tour guide pero ako yung yung photographer. Mayo ka nila. Nandito lang. Yan, tarang. Pwede masulod nila eh. Ari center oh. Para makita dyan siyang port. Bang! For the second time around the day. Pwede gituan. Ano? Alin? Nilagay ko pang awan. Wow! Ari. Wow! Ay, dati stop ka. Ay, ano, ganahan ko mag-picture. Sige, anas to nga. Sige. Tan, tarata. In 3, 2, 1, action! Lami iligid. Yeah, there's a book mag-inflexin. Iwasan ni mo, oy. Uy, abot pa ta dito sa may kuwan sa lanto. Ay, sa Veners. Uy, ayaw mag-shortcut. Hinaay. Ay. Ayos ito sa... So guys, this is Cebu Veterans Memorial. Yes. Stop. Let's go. Apil tag-jogging. Wait kasi ito Basta kayo mong likod, wala ka panyo. Basta asad akong likod. Nga, nakabag forever. Naglakaw ra imong forever. Plaza Independencia. Plaza Independencia, ma-account siya. Para hindi ka mawala sa imong pattern. Rules and regulation. May rules and regulations. Ay, wait, sabo. Picture ako anang naihaligi. Ano ba yan? Ano guys? Turn around! Lakat. Heart of peace. Okay.
gid kaya hard. Kalagyan hard. Wala na lagi pinakitaan like atong monument. Mao na to. Enjoy the moment. Plaza Playground. Ari, picturean ti ka, memory lane. Tubang! Okay. Gani nagtubig. Yeah. Here you see it, the butterfly. Action. The tree smile. Tinkerbell. Asa na to? Makita book. Di man magkita lagi. Modernize niya. Ang likod bugasan. Munay nice ni mo. Ang likod koan. Mga delivery stock. Ari na ta shortcut. Shortcut na. Kay kapoy naglakaw. Filipino-Japanese Memorial. Stop. Stop. Shake it, shake it. So this is Isabel. Si Isabel. Ano D? Saan na siya? Isabel. Unsa day siya? Mandandula. Makita lang yung shadow. Asa ta mga unbok? Sige, where? Okay. So, book na, how is your experience in Plaza Independencia? Cebu Plaza Independencia. Gapoy. Gikapoy akong tour. Gikapoy akong tour guide guys. Muna siya. Nabali ang panahon. Isang tiil na paslot. Maway sa amin guys.